balhin mo diri guys. Diri mo sa may linaw guys. Ha? Karon akong bato. Apay tao dia. Doon na ta guys, dara, doon na. Diri ta diri. Linaw rin diri. Ato ganin na. Nabaw na to. Diri ta diri. Parang tulay, bugong tulay oh. Ay, bugong tulay. Oh, wala naman tao diri. Oh, nawa na. So, diri tagi. Muli na din mga bata. So, diri, bili nitong sinilas. Sinilas niya. Diri ta sa linaw-linaw guys. So guys, pwede ta diha mo ambak no, diha tapita, ambak ta diha. Pwede ra ta diha. Video dito na guys. Pwede ra ka mambak diri guys oh. Pwede ra ka mambak diri. So layat. Layat. Maparat lingkod. Matura kay parat ng tubig. Ngihi daw. So karon biliguan guys sa unahan ta. So diri may medyo laom-laom diri. Hi! Hi now guys. Hi! Dira. Oh, pwede ra ka mambak diri guys. Oh. Ano man lagi sa likod dia? Diri pa. Pero man lagyanan nila. Apa ka daw? Ha? Ha? Ato kanay dia. Tikongkong ra ka mo layat. Tikongkong ka naglaya ambak mo may tikongkong muntiin. Sampo. May tikongkong da. Matugdang na ka. Oh, ana pa ka mo kan sa imong tiil. Naglisod guys, naglisod guys. Ha? Di ka kasaka dun? Kadungog. Nako naman din diri ah. Ha? Wa bata diri ra dito. Para ng mga bata dito, para. Sige na. Ay, sas. Pwede ya. Sige na, sige na. Sige na. Sige na, sige na. Sige. Layat. Agoy, katalawan. Sige. Bira. Bira eh. Tara sila oh. Nalayat din oh. So, mana ada oh. Ribus ba, ribus. Takot. Oke, kasakit ito. Sige lang. Ah, di ka
to, tikang niya oh. Tikang sa tiil ako. Ano sa kong tiil? Yan na. Sige. Tikang niya sa mga nailungag-lungag. Hawi na. Sige. Ato ubos-ubos. Ano sa ubos-ubos daan? Ando ka? Way ubos dia, way ubos. Ato ubos na ka bait. Ato ubos na bait. Sige na. Oh, na, layat sila oh. Ikaw. Ubos. Ano sa ubos? Wala na. Dili ka kanaog. Ari. Ay dang, gana. Sige ba? Sige. Langoy hala. Ito pa ubos kamay oh. Parang di ka alanganin. Sige. 1. Ay na. Ha? Sakto ra man na. Sige. Sige. Tikong-kong. Sige. Ano man? Ha? Tikong-kong. Maigo, ano to? Tikong-kong lagi. Ha? Ato sa ubos. Ato ko na primero. Tikong-kong. Tikong-kong lagi. Ha? Primero mo nang hadlok good. Ayaw ka, estate ang TL, tikong-kong ba? Kaya masangko ka. Ha? Ginao. Intog na mo kayo ng TL. Intog na mo TL. Kuham lang. Hindi ka maambak? Ambak. Ato dito. O, ito yung ambak na. Dari ilawom ambak na ka? Tikong-kong ka na. Ato baba-baba kung maghapog to rin. Malayat na siniling. Malayat na. Wala. Uy, ngatras. Uy, ngatras. Asam to kami kon. Terus likod. Lawan po to pikas? Lawan po to pikas? Lawan po? Lawan ko po sa pikas. Kana ko na to des pikas, be. Asama. Lawom po na din eh. Ha? Lawom eh. Mas lawom din eh.
Ah. Kita sa kong tiil. Negos ba to? Asa ka ambak boy? Asa ka ambak? Dire, dire kilom-lom. Ay, kilawom tayo. Ha? Lawom naman. Lawom na. Akong ganon. Tagaliog na ko. Tagaliog. Ha? Diri oh. Laom diri oh. Lagpas na ko. Lagpas. Ambak ka dah dulu. Laom. Di ko. Laom. Ready? Kuya-kuyawan mas ni boy. Kuya-kuyawan. Sige, ready? 1, 2, 3, go! Ada import. Woo! Parang kuyog mo lagi na snook. Murag lawom-lawom ni dinhi kontrag likod. Ngambak dito sa kakong. Abang magarong. Lawom diri ay. Lawom lagi diri. Asan ka ambak? Ito. Asa ka malayat? Ara ka bari ambak. Yan, ambak ka diri yan. Ando dipit ba? Lawom oh. Puro. Kasaka ka ram? Saka ka? Hindi ka kasaka? Wah, maswito guys. Wah, maswito. Okay, tunog suktil. Tungtong. Tunog na sa mga nailungag-lungag. Itikong-tong na yung tiil. Ay, straight. Sangya di mong tiil. Na. Okay, ready? 1, 2, 3, go! Liam lang. Okay, ready? 1, 2, 3. Uy, atras. Asa mo ka? Arepos ka? Ito. Ito, isang
lang nun. Paano yung tikong til ba? Mabora. Ano di nagpita oh. Bato ni bato diri oh. Ano to kay mo? Mari magkabaingon. Ramba ka mo mari ka kaingon kay shoot mo. Ato. Tikongkong lang, tikongkong. Nang sa bibero. Sige. One. Ready? 1, 2, 3. Layat! Nakalayat nung kaganina. Naog dito, sa may buso-buso. May slide ka? Adihan na lang. Hindi ka may slide. Basta tikongkong. Sige na. Tikongkong lang yung tel. Kaya nga bato-bato dre. Tikongkong ba? Tikongkong tel ha. Na may bato dre oh.